Si Kuani Pastor, si Rudy Butuanon, may balay bukid nun. Si Rudy Butuanon o Malay-Balay Bukidnon. O sa atong ikaalagad ni Maysoon. Naalang ko'y pangutan na Pastor ba? Mm. Kaning may tungod sa ngalan sa atong magbubuhat ba? Mm. Unsa man gyud personal name sa atong magbubuhat kay para nako murag importante gid man tingali ang ngalan gid atong magbubuhat. Mm. So, kung arinat lang ta magbase sa Biblia, sa nagkalain-lain nga mga pinulungan, kung adto ka sa Hebrew Bible, naman po tayo complete Jewish Bible din doon na sila gitawag og ang pinakakaraan nila nga tawag sa ngalan sa atong magbubuhat nga mao ang amahan, mao ang YHWH. YHWH. O YHWH lang yun. Nya ako nabasa sa Jewish Encyclopedia, nag-ingon din nga the YHWH used by the high priest once a year during the Day of Atonement to avoid blasphemy. So ang ngalan daw nga YHWH, sumala sa Jewish Encyclopedia volume 15 page 290, ang ngalan nga YHWH kausalang litokon sa high priest dito sa most holy place panahon sa Day of Atonement nga pagtabon sa sala kausalang sa usa ka tuig aron sa paglikay sa pagpasipala. Mo ba? Sa namo gyud nagwali nga Yahweh daw unsa man sa katinuod ka. So karon yan nahitabo ison. Sa diha nga ang litra nga YHWH nakaplagan sa mga Bible scholar nga maud ini siya ang nag-refer ngadto sa makagahom nga amahan, ila dayong gitun-an unsaon nga para kini mabasa. Kay ang karaan nga mga Hebrew language or Hebrew letter walay mga titik kun walay mga dot nga nagrepresent sa gitawag og vowels. Ang karaan gyud pulos lang siya consonant. Sa dihang nadiskubrihan kini sa mga Bible scholar, ila dayong nadiskubrihan nga pwede siyang butangan og dot or mga Semitic nga mga gitawag og mga symbol nga magrepresent sa vowels ug gikan ni adto ila dayong gibutangan og vowels nga A ug E aron mabasa nga Yahweh ang YHWH. Mo ba pero para sa imuha unsa man gyud personal name gid ka? Sa ako isuon nga pagtuon, no, sa akong pagtuon. Ang iya yung ngalan mo katong YHWH. Nya wala pa nimo makuha ginani ang YHWH kung siya gi pagbasa na. Daghan man kaayo bisan ang mga Hebrew scholar nagkalahi-lahi silang opinyon sa pagbasa sa YHWH. Ang mga Assemblies of Yahweh nga mga Hudyo, ang ilang pagbasa Yahweh. Kung muadto po ka sa Orthodox Judaism, ang ilang pagbasa Yawa. Yawa. Namay nadunggan po nako nga Yahuwa. Nakadungog ka na? Nakadungog po kay Yahuwa. Naagan po Yahweh. Pastor kaning ako gid siyang gipangita na kay sa buhat 4:12 di ba nag-ingon man na siya diha nga wala na laing ngalan nga ikahatag sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas ta para nako murag dako siya kalabutan sa atong kaluwasan ba. Pero ingon ani lang siya mga igsoon. Ang gisugo sa Ginoo nga ipapangita sa atoa mao ang karaang dalan nga atong subayon. No? Sa Jeremiah 6:16. Wala siya magsugo nga pangitaon nato ang iyahang karaan og original nga ngalan. Kay ngano man, ang ngalan lagi niya nga gigamit sa mga Hebrew sa unang panahon, upat lang ka litra nga konsonante nga YHWH. Ang resulta karon gihubad kini sa mga Bible scholar base sa ilang pagsabot nga gibasag Yahweh, Yava, Yahuwa, Yawa, Yahweh, nagkalahi-lahi ug akong gitun-an mga kaisunan ang klase-klase nga mga grupo sa mga Hebrew kun Hudyo nagkabahin sila. Dunay gitawag Orthodox Judaism, naay Reformed Judaism, naay Messianic Judaism, naay Assembly
of Yahweh, Judaism gihapon, nagkalahi-lahi sila og lahi-lahi pud ang ilang paglitok sa ngalan sa makagagahom. Karon ang Pero atong Pero kining Jehovah, sa imong paminaw, usa dili gina siya husto, sayop gina siya. kining Jehovah pod mugna pod ni sa mga Bible scholar gihapon nga gipinanguluhan ni Peter Galatin ni adtong 14th century nga iya pong nadiskubrihan nga ang pagbasa daw sa YHWH gibasa pod niya og YHVH White Beach. o JHVH o kinabasa man po niya nga JHVH, iya da yung gi-conclude o gi-promote ngadto sa mga tao nga pwedeng basahong Jehovah. Pero 14th century na siya. So dili pod mo tukma kay ang sa Hebrew language, Hebrew nga mga pinulungan YHWH man gyud. So mahulog gyud siya nga dili matukma didto sa upat ka konsonante nga YHWH. Naaman ko'y nagunitan diri nga referensya, Pastor, nga matuod nga ang YHWH angay gitukon og Yahweh. Kining kuan bitaw, kining referensya nga Encyclopedia Judaica Volume 7, page 680. O mo siya. Yes. Nagmatuod siya nga husto nga paglitok sa ngalan nga YHWH, pagalitok ko nga Yahweh. Kay mo man ay resulta sa pagtuon sa mga Bible scholar. So dili gyud siya ingon nga gikan sa pulong sa amahan nga miingon nga ang akong ngalan Yahweh gyud. Wala. Dili ta makabasa ni ana. Para na po gud kining murag importante magid tingali ang ngalan kaysa unang hari 9:3, di ba na may dito nga ibutang ang iyang ngalan sa simbahan, di ba maumana siguro sa imong pagtabot? Unang hari 9:3. Murag importante gid para nako siguro ang iyang ngalan kay murag dako kalabutan sa ato kalawasan ba. So sa pagbutang sa simbahan mga iso, napoy gisulti sa unang Kronikas 28:3 nga ayaw po gamita ang akong ngalan sa pagtukod og templo kay kamo mga tao sa kasalanan. So siguro ang mogamit lang gyud niya katulong yung walay sala kay ang sad-an di man gyud pwede pagamiton sa iyang ngalan. Okay, sa ikaduhang Kronikas pod. 14, ang ako mga katawhan nga pagahingan lang sa akong ngalan. Pulo nga pagahingan lang nga gitagaag katungod nga sila mahimong katawhan sa Dios. So para nato nga nagtagaan tag katungod, sumala sa Juan 1:12 nga kadtong tanan nga nagatuo, nagaila kaniya, magahatag siya katungod nga mahimong mga anak. So tawgon ta niyang mga anak, not literally nga tawgon ta sa iyahang ngalan, kundili sa pagkahimong inanak, maghatag siya kanatog katungod nga mahimo niyang mga anak. Ngano man, kay kun ang ngalan gyud mo'y basihan, nganong nag-ingon man ang anak diha sa Matthew 7:21, dili ang tanan nga nagtawag kanako Yahshua man o Yahweh man, Ginoo man kung sa imong pagtawag, makasulod sa langit kundili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa amahan. But pasabot ang bugat ni ini kadtong pagtuman dili ang paggamit sa iyang ngalan. Mo ba? Kay si Kristo may resulte, dili ang tanan nagatawag kanako. Unsa may imong pagtawag? Yahshua, Yahweh, unsa diha? Yahuwah, Ginoo, unsa diha? Dili makasulod kundili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Busa ang pinakaimportante dai sa tanan mao ang pagtuman sa iyang kabubuton, dili ang paggamit sa iyang ngalan. Ngano man kay sa Salmo 139 bersikulo 20, bisan ang mga kaaway sa Dios sa makagahom migamit sa iyang ngalan. Mo ba? Pero kuan man ka kanang wala man ka nimo makuha gyud ang tinuod niya nga pangalan. Kay mao gini akong gipangita gyud, Pastor. Ang iya yung tinuod nga pangalan kay sa akong nasabot sa buhat 4:12. Murag dako gyud kalabutan sa ato kaluwasan ng iyang ngalan. Ako sang emphasize sa imo igsoon ang buhat 4:12. Kung kini ba nga pulong ngalan, it is refer ba ngadto sa proper name or sa authority? No, ato sang basahon may igsoon para ato sige. Sa 4:12 nag-ingon, kay walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain.
kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nagikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Oh, kana. O unsa man ni nga ngalan ang gipasabot dinhi mga isuon? Niya Oo. dinhi sa ato lang paubsan gamay sa bersikulo 7 sa buhat 4. Og Oo. ang mga apostoles ilang gipaatubang kanila og gipangutana. Pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini? So ang pulong ngalan it represent sa gahom, otoridad nga gihatag ngadto sa mga apostoles. Dili necessary nga nagtumbok lang sa usag gyud ka proper name. Kay pag ingon gud og ngalan, moadto ka sa Hebrew ug sa Greek nga pagkahubad sa word nga ngalan, it represent sa gitawag og unuma. Ang unuma, kung imong tan-awon sa Greek dictionary, ang word nga unuma, it represent authority, katungod, gahom nga gihatag ngadto sa tao nga miila kaniya ingon nga sumusunod sa makagahom nga labing gamanan. Sumuna isoy gipasabot. Mao day na nga pag-abot ni Kristo, miingon siya nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod, kundili kadto lang nagtuman. So moabot ra putaan ang panahon na igsoon nga iya yung ipaila ang iyahang personal nga pangalan. Kanus aman na mahitabo ni adere. Soponias kapitulo 3 bersikulo 9. Soponias kapitulo 3 bersikulo 9 mga isuon, dinhi niining panahon na ipailaon niya ang iyahang ngalan. Kanus aman na mahitabo atong basahon maison. Soponias kapitulo 3 sa iyang bersikulo nga 9. Nag-ingon din niya. Kay unya ulian ko ang katawhan sa ulay nga pinulungan aron silang tanan magatawag sa usa ka ngalan ug mag-alagad kaniya uban ang ulusahon nga pag-uyon. So sa dihang iuli na sa katawhan ang original nga pinulungan. Karon manggod kay nagkalailahi manggod ang atong mga pinulungan. Ug tungod sa pagkalailahi sa mga pinulungan, nagkalailahi pod ang pagtawag. Og nasayod ang makagahom nga ang atong gitawag, nagtumbok gyud ngadto kaniya. Busa nagkaplano ng daan nga iuli unya niya kanimo og kanako ang ulay nga pinulungan. Unsa man ning ulay nga pinulungan? Mao ning pinulungan nga langitnon nga pinulungan nga nadungog ni Pablo, nga matod pa ni Pablo wala itugot sa tawhanong ba ang paglitok niini. Dos Korinto, sige. Kung pananglit mo sampit ta sa dili niya personal yun nga ngalan, dili ka hata makasala na. So pananglit mo sampit ta aning Kristo, Jesus. Nya dili man ni mao gi original niya nga pangalan ka. Nya anong ato man niya sampiton. Okay. Dili ka ta makasala na. So dili ta makasala ngano man kay ang kahulugan sa word nga Jesus kung Hesus sa Complete Jewish Bible. Nako diri isuoy Complete Jewish Bible. Akong basahon sa imuha, transliterated into English. Gisaysay din ni igsoon kung unsay kahulugan sa pulong Jesus. No? O unsa po'y kahulugan sa pulong Yeshua nga gigamit sa mga Hebrew Bible scholar. Mato pa din Diri sa gitawag og iyahang dictionary sa Jewish Complete Bible sa page 7. Nag-ingon din niya. Para atong madunggan. Christians are challenged with the fact that they are joined to the Jewish people through faith in the Jewish Messiah, Yeshua, Jesus, so that because Christianity can be rightly understood only from a Jewish perspective, Yeshua or Jesus is a salvation. So kaluwasan. So, but pasabot nga bisan ang mga Hudyo nga nagsulat ni ining maong Jewish Complete Bible, nagatuo nga ang Yeshua o Jesus kini sila manluluwas. Lugar maura na sila kanang Jesus o Yeshua, maura na sila di ay. Nung nagtumbok ra sa usa ka manluluwas nga mao ang anak.
Sumala Mao ba? niining maong complete Jewish Bible. Kaya na nagwali po pastor ba nga ang kanil naging Jesus Mm. dili ginaiyas Grigo daw na siya. Mm. Ngalan na sa mga Diyos sa pagano. Mm. Sa katinuod. Ato isuong lantawon. Oo. Atong hinumduman nga ang Dios mao ang makagahom nga amahan maoy tag-iya sa tanang pinulungan, di ba? Sumala sa Genesis 11 sa dihang gilahugay niya ang pinulungan ug didto magsugod nga daghan na ang pinulungan kay sa Genesis 10:1 usa pa lang ang pinulungan sa tibuok kalibutan sa una apan sa dihang nagtukos sa turi gitawag og Babel kay nagilibog moto nga nagkabahin. Sa dihang gilansang ang anak nga mao ang Mesiyas nga gitawag sa naglaing pagtawag na nagtawag og Yeshua, na nagtawag og Yashua, nagkalailahi na Yahuwa, lahi-lahi lang mga pagtawag. Dunay nahitabo nga sa diha nga sila gilansang dunay gisulat nga karatula diha sa iyahang uluhan. Ang karatula nga gisulat tulo ka pinulungan. Atong tan-awon mga isuon dire sa Juan kapitulo 19 sa iyang bersikulo nga 19. Atong unahon pagbasa kining complete Jewish Bible kung unsa nga pagkasulti sa Hebrew or sa complete Jewish Bible. Dire to unahon sa gitawag og Juan kapitulo 19 sa iyang bersikulo nga 19. Atong basahon nagingon diri kung unsa statement diri niya. Ato po ding basahon sa Grigo kung unsa pud nga pagkasulat kay tulo man matupad din niya mga iso na 19 verse 19 matod pa din niya. Pilate also had a notice written and posted on the cross of Jesus Christ. It read, mabasa, Yeshua from Nazareth, the King of the Jews. Many of the Judeans read this notice because the place where Yeshua was put on the cross was close to the city, and it had been written in Hebrew, in Latin, and in Greek. So sa panahon paglansang ni Kristo sa Mesiyas, dunay gisulat nga karatula tulo ka klaseng pinulungan. Sa Hebrew gitawag Yeshua from Nazareth, the King of the Jews. Arita sa Latin kay tuluman. Unsa man pud kapag kasulti sa Latin kay tulo may gigamit nga pinulungan didto, so di na to pwede i-reject ang tulo. Kay ngano, gigamit man to sa ilang panahon. Dire tayo soon sa Latin Bible. Kung unsa pod nga pagkasulti sa John chapter 19 verse 19 to 20 dire sa Latin. Mato pa din I-escribio tamdien Pilato on titulo ki puso encima del madero il escrito ira Yesu Nazareno re de los Judíos. Sumupoy pagkasulti, no? Nga si Jesus Nazareno re de los Judíos. Lugar iya sa Grigo na siya. Sa kuan sa Latin sa Latin. Sa Latin. Mga Espanyol, Espanyol. Arita sa Grigo, kung sa mga pagkasulti sa Grigo maison, niya po tayo Greek Bible dire. Ato po ning basahon. Mato pa sa Greek Bible. Grapsen di kay Tetlon o Pilatos kay ithikin ipitaw istauro indit gigraminon Isus o Nazoreos o Basilios ton Iudeon. So gigamit diri ang word nga Isus or Jesus. Diin diha magikan ang pulong nga Jesus kay ang word nga J nagdevelop gikan sa letter I. Mo bitaw na ang small J makita nimo nga naay say tulpok nga naitulpok sa babaw ang small nga J kay nagdevelop din na siya gikan sa letter I ug sa na-develop ang letter I into J mo nang gibasa dayon nato og Jesus. Gikan sa Greek nga Jesus, gikan sa Latin na Jesus o gikan sa Hebrew nga Yeshua.
Pero ang original gyud anak pastor sa imong pagsabot, Hebrew gyud siya, Hebrew. Hebrew gyud kay mo may ilang pinulungan. Pero gi-recognize pud nila ang Greek ug Latin kay ang mga tao sa maong panahon ang ilang pinulungan Hebrew, Aramaic, Latin ug Griego. Mo na Pero kuan ilang pinulungan. Ang akong pangutana ni pastor sa Hebrew gyud, unsa magikahay iyang ngalan? Ani mo na akong gigukod ba? Kay Ugat ako to sa pastor, sige. bautismado ko sa SDE ko. Pero nipahulay na ko og simba ni tungod aning daghan kay pud ato madunggan nga pinagi sa radyo kay ako hilig kayo ko og kaning paminaw basta mga wali-wali kay sa radyo. O hilig kay ko anak gid maminaw bisag unsa nga relihiyon. Paminawon gid ako. Muna Eh nindot ato kay. tuyo ug pastor kalwasan ma ato tuyo. Yes. O kalwasan atong tuyo. Una nga wala ko dili ko one-sided tanan nga relihiyon akong pamatiyon kay akong gigukod ug asa kay husto. Yes, muna pinakanindot isuon, no? O mao nay akong gipangita gid ang iyang original gid nga pangalan sa Hebrew. Kay sa akong pagsabot gid murag dako gid siya og kalabutan sa ato kalwasan. Pero Ang inani iyang nga ang iyang personal name gid, ang personal name. So inani lang siya isuon. Oo. Kining tanan nga mga ngalan karon nga nanggawas, polos ni siya bunga sa mga pagtuon sa mga Bible scholar bahin sa ilang nabasa nga mga scrolls sa karaang kapanahunan. Mo man So, gani dili sa tingali, pastor. Ay, pastor, ha? sige. Dili sa tingali pwede ang atong makagagahom daghag ngalan usara gid tingali iyang ngalan na. Sa Biblia igsuon sa Malakyas 1:11 ang matag katawhan magalakaw ug magatawag sumala sa ngalan sa ilang Dios. Kay sa matag lugar lagi dunay giila ug dunay ilang pagtawag base sa ilang pinulungan. Mo man Pero gani basig ako pagsabot pastor ba basig masipya ta magsampit-sampit ta og ngalan nga dili day husto. Basig nakasupak ta na sa Exodo. wala man pud igsuon nag-ingon sa Exodo nga dili ka mo gamit sa iyang ngalan sa pasipala. Pasipala. So ang makapasipala noon kadtong nag-ingon nga mauna na ngalan nga tinuod mo to'y nakapasipala kay kadtong wala katunong sa ngalan unsaon pagpasipala nga di man tumoy tinuod nga ngalan. Unya og kanang magsampit sa lagita sa dili niya tinuod ngalan dili ka na pasipala na to. Dili na siya. Pasipala ta na makagahom. So ingon ani siya mga kaisunan. Ang pulong pasipala sumala sa Biblia kadtong muangkon ka nga kana maoy husto nya dili di ay napasipalahan nato siya. Ikaduha mga isuon balikan nato ang punto nga ang Dios iyang iuli una kanato ang original nga pinulungan usa niya ipaila ang iyang ngalan. So sa atong panahon ron wala pa man gyud giuli niya ang original nga pinulungan mao na nga magpabilin sa gyud ta nga daghan tagtawagan apan kanang tanan nag-repair nga dunay makagahom. Mo ganing atong gibasa ang complete Jewish Bible nga ang Yahshua ug ang Jesus ang iya dayong kahulugan is salvation, soter. Matod pa sa Hebrew ug sa Griego ang iyang gitawag soter. Soter means manluluwas, savior. So muna nga bisan ang Jewish Bible nagtug-an nga kini ay nag-repair gihapon sa manluluwas. So dili ta magduha-duha sa pagsampit kay nagtumbok man day sa manluluwas. Gawas lang kun nag-ingon ang maong Biblia nga ang Yeshua o ang Jesus dili manluluwas na di na ta mo sampit. Ako lang masipya ta ba sampit ta ana nga pananglitan kaning magampo lugar ta personal atong ampo ba. Unya ato gamiton ang ngalan niya nga dili mao. Dunggon ang akong nabalak-an pastor ba ug dili niya ta dunggon. Sa ako isuon na experience yan, gidungog man sa gid puta sa atong manluluwas. Labi na kung maka-address ang atong pag-ampo ngadto sa amahan nga anaa sa langit.